Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanino. Mga igsuon, welcome sa pagsaulog ng Santos nga Misa. Sa Dios ihalad ta ang atong mga pag-ampo, ang atong mga panginahanglanon, ang pag-ampo alang sa atong pamilya o panalipod sa atong nasod, batok sa mga katalagman. Magampo sab kita alang sa mga nagbiyahe nining mga panahona, sa mga nagbakasyon nga ang ilang pag-adto sa ilang mga lugar, mahimong malipayon, malinawon og safety. Sa mga nangita og trabaho, ato sab silang yampo nga makakaplag sila sa ilang pangandoy nga makatrabaho. O sa hinulsulan ta ang atong mga sala, armandam kita pagsalmot ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan hunta kita sa Dios nga makigagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon hunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Dios nga makigagahom, pinagi sa pagkatao sa imong bugtong anak, luwasa kami kikan sa daang kaulipnan sa sala, ug dad-a kami sa bag-ong kinabuhi sa imong anak. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Juan. Mga anak, nagsulat ako kaninyo kay tungod kang Kristo. Gipasaylo na ang inyong mga sala. O kamo, mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Gisulatan ko usab kamong mga batan-on, kay gibuntog man ninyo ang yawa. Mga anak, gisulatan ko kamo kay nakailaman kamo sa amahan, ug kamo mga amahan, gisulatan ko kay nakailaman kamo kaniya, nga diha ng daan sa pagbuhat sa kalibutan. Ug kamo usab, mga batan-on, gisulatan ko kay lig-on man kamo ug ang pulong sa Dios anaaman kaninyo o gibuntog ninyo ang yawa. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang kaulag, ang tanang kaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, wala bisan unsa ni ini nga iya sa amahan.
kundili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini nga gigaibgan sa mga tawo, mga hawa, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagsadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, hatag yang Ginoo kamo mga banay sa kanasuran. Hatag yang Ginoo gimaya ug pagdayi. Hatag yang Ginoo sa himaya, ngangay sa iyang anak. Pagdala ka mong mga gasa, ug sulod sa iyang kahawanan. Simbang Ginoo diya sa balaan nga sapo. Kurog ka mo, tibok yuta. Pamulungi iyang kanasuran, ang Ginoo Hari. Dili ko niyang kalibutan, aron dili matarong. Nagdumala siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Pagsadya langit ug yuta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Hinayaon ikaw, o Ginoo. Dito'y usa ka babae nga propeta nga ginganlag Ana, anak ni Panuel sa banay ni Aser. Usa siya ka babaeng tigulang na nga minyo sulod sa 7 ka tuig ug unya nabalo sulod sa ikawaluan ug 4 na katuig. Wala gayon siya mobiya sa templo, adlaw ug gabii nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong takdaa miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga ang Dios motubos sa Jerusalem. Tapos matuman ni Jose ug Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Og mitubo ang bata og nahimong kusgan. Napuno siya sa kinaadman
o ang panalangin sa Dios diha kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Usa ka propeta nga tigulang nga babae miadto sa templo. Kini siya sumpay sa katong gisulti mahitungod sa paghalad sa batang Hesus ngadto sa templo. Dito si Simeon. Unya si Simeon namulong usab mahitungod sa bata o ngadto sa inahan. Karon usa ka babae nga propeta si Ana minyo suod sa 7 ka tuig, unya nabalo suod sa 84 ka tuig. Nagpadayon siya sa pagampo, pagpuasa, pagsimba sa Ginoo, pag-adto sa templo. Mga igsuon, kini sila mga nagrepresent na sa karaang kasabutan nga nangandoy o nga makakita sa pag-abot sa Mesiyas. Ang ilang mga edad, si Simeon o si Ana, mga tigulang na sila kaayo. Apan ato makita nga nagkugi gihapon sila pag-adto sa templo, pagsimba, nagmakugihon sa pagpaabot. Sila naglarawan sa usa ka kalibutan nga worn out na ang pag-asa. Nabitong nag-anam na og kaut-ut ang pag-asa, paglaom. Apan kining mga tawhana nagpadayag usab kanato nga aduna gihapon paglaom diha sa imong pagpaabot. Magpaabot nga malaumon kay ang imong gipaabot muabot gayud. Kini sila naglarawan nga God never fails His promise. Magpadayon ang promise sa Ginoo o magpadayon kita sa pagpaabot sa pagkahitabo ni ining maong promise. Usa kining babayhana nga propeta nga si Ana niadto sa templo adlaw ug gabii, adto siya magampo, adto siya dito magsimba, magpuasa siya matag adlaw. Ang iyang buluhaton, iyang sakripisyo wala makawang. Kay sa katapusan, ang Dios mitugot kaniya nga ang iyang gipangandoy, ang iyang gipaabot nga malaumon, makita sa iyang mga mata. O kini siya misulti sa mga tao, mahitungod sa batang Jesus. So take note nga, dinhi gitudluan kita sa pagpadayon, pagka mapailubon, paglaom, pagpaabot, kanang pahabaan ang pasensya, kay ang Dios dili gayud mopakyas sa iyang saad. Ikaduha nga bahin kining batang Hesus human matuman ni Maria ug ni Jose ang ilang obligasyon sumala sa balaod. Mipauli sila ngadto sa Galilea dito sa Nazaret nga ilang gipuy-an. Og ang bata mitubo nga himso, itubo siya nga kusgan, napuno sa kinaadman o ang panalangin sa Dios diha kaniya. So Jesus as true human person, mitubo siya, midako, nakakaton siya sa mga maayong hiyas pinaagi kang Santa Maria, inubanan ni San Jose. So ang batang Hesus, ang Dios nga nagpakatao, andam nga mukat-on, andam nga maumol sa kinaiya, sa values sa ilang kultura, sa values sa ilang katilingban. Og ang nagtudlo kaniya mao si Maria o si Jose. So hinumduman nato nga we must be also like Jesus, open to grow, open to learn from our parents, from our elders in the community. The openness to grow ni Jesus, dili lamang physically, wala lang siya mutubo sa kanang physical nga lawas, apan siya nitubo usab sa kinaadman. Nakakaton siya og ang unang lugar sa pagkaton sa mga butang ug mga hiyas nga angay makatunan sa usa ka bata, mauman ang pamilya. So diha sa pamilya, anaa ang unang ang sa pagkat-on o kini mao ang foundation sa ato nga mga anak. Foundation kini ang makakaton kita sa value of religion, the value of atong mga hiyas nga Kristohanon, mao kini ang binyo diin makabansay kita sa atong mga angay nga pagabansayon kung kita modagko na. Busa dili nato hikalimtan ang mga gitudlo kanato sa atong mga ginikanan
sa dihang kita mga gagmay pa ug ato usab kining itudlo ngadto sa atong mga anak, sa atong mga apo aron sila motubo dili lamang sa lawas kundi motubo sa kinaadman, motubo usab sila diha sa mga hiyas nga Kristohanon diha sa atong pagpuyo niining katilingban. Anindog kita ug atong ipadangat ang atong mga pangaliyang. Si Ana nga propeta mihalad sa iyang tibuok kinabuhi diha sa pag-alagad sa Ginoo ug wala gayud siya mibatig kakapoy sa pagsimba sa Dios adlaw o gabii. Ngadto sa amahan maghalad kita sa atong kaugalingong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan makahalad ngadto sa Dios ug angay pagsimba ug magmakanunayon siya sa pagdala ngadto sa Dios sa mga nanginahanglan sa katawhan diha sa pag-ampo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makahatag og kalidad nga pagserbisyo ngadto sa ilang mga ginsakpan tungod og alang sa gugma sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga gitawag sa pagpangalagad sa simbahan, mga lagad sa Dios, uban ang kinabubuton ug lunsayng mga kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga gilutos maghalad ngadto sa Dios sa ilang mga pagsulay ug mga sakripisyo isip angay nga pagsimba kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makig-uban sa mga santos ug sa mga anghel didto sa langitnong pagsimba sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pag-ampo. Dios among amahan, gilalang mo kami alang sa imong kaugalingon. Tabangi kami sa paghatag kanimo sa angayng pagpasidungog, pinagi sa kinabuhi nga among gipuy-an. Kaya among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aring kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga amahan nga makigagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nga maluluyon ang mga gasa nga sa imong lungsod aron pinaagi sa mga langitong sakramento mabansay unta namo diha sa among mga buhat
kadtong among giila diha sa among pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kalunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuo dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhin niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanan nga mga kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diya sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ang luwas sa kalibutan, nalagos ka na. Pinagi sa imong krus, pagkabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, naningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita ngadto sa atong langitong Amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay.
Mga igsuon, aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan ni pamulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ginoo, ang imong lungsod na buhi sa nagkalain-lain nga hinabang, himua nga karon og sa umaabot makadawat kami sa imong kaluoy, aron dinasig sa kalipay sa mga kaayuhan nga imong gihatag, manlimbasog kami nga masaligon sa pagdangat sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahibalo sa umaabot nga og mga adlaw ug masagabii ang atong mga misa pagsugat sa bag-ong tuig. Adunay alas 7 sa gabii og aduna poy alas 9 sa gabii. So katong buot mo simba pili lang mo kung sang orasa. Sayo-sayo o ato sa alas 9 sa gabii. Nagyapon tay 5:30 sa kanang hapon nga misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, panglakaw kamo, dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.